Tut, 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 tut. Madaming. Wapa ni. Hay. Kaigang biyaning dapita oy. Gusto unta ko moagto ko sa laing lugar ba kanang bugnaw kaing dapit. Kay napagbaw na buguan ning dapita nga purti gayong inita. Basin unyag ang ako lang basin unyag nay gusto manguyab nako. Pero maora ba yun ay kaya nako kay bawal sana akong uyab-uyab kay makonsumisyon lang niya ta. Nya usapod. Pero sa tahon lang ta. Imbis gwapa unta kay ta. Bati nun kitag naong kay nabapuno ta sa bunog. Ay. Unsa kay angay buhaton ako no nga kanang maprisko kay ang akong lawas ba. Kay init kaayo. Kabugnaw rin ni Pita Piskong hangin. Sus. Puti yung landunga rin ni Pita Puti pa magnawa. Puti di hangin na yun. Sir, pwede mong utana? Sama sir. Naata ko'y pangutana. Nakadumdum ka sa balay na ni Susana? Ay, si Susana sir. Sutang giiwagan. Kailam ko ana sir. Oh, kana! Susana uwagan ba? Hay man ilang balay. Aw, ilang balay? Tura man da ato sir. Magpauban ka sir. Sige, sige. Uban ko. Kaya na Sige. ako tuyo niya. Sige, ubanan ka sir. May pagmamayabas na lang ko. Kay nalingaw mo ko sige. Kitit-kitit ang bayabas. Wala mo si bungan bayabasan ni. Pero sir, mauna sa sir. Yaman. Tatuloy ba no? Magbiyaba sir. Sige. Tara, maom ka na siya. Ako ka na, mauna sa sir. Kaya ako tuyo. Hoy, Susana, dali ragon. Sir, naalagi ka sir. Unsam na imong tuyo sir. Dali ragon. Kay unsa pangutanon man, ti sir? ka. Unsa Kung man diin sir? ka atong hitabua sa krimen. Unsa sir? Krimen? Unsa krimen sir? Krimen gud. Katong nay nahitabo di sa unahan ba? Na namatay sir. Saba sa detsoy. Kinapa ko gi-interview dire. Sorry sir, sorry. Kay naay nagsulti nako nga usa sad kuno ka atong tayma. Ako sir? Dito sa bayabasan sir. Nalibang. Ha? Nalibang? Unya, pila man kadupa ang imong kalibangan gikan sa pagkahitabo sa krimen? Unsa? Kalain biyan mo sir oy. Na di malibang. Magdupa-dupa. Ngi, butangi.